Sunod, ilolo na ikaduhang kubos nga tuna. Sapal. Ay, blaro tani mong Birni Santo! Gusto balik kami pa yung kupos ini di ay! Mabalik na ibalo! Ikaw buang. Ang tulong lagi! Dira! Di na mao! Hoy! Ang kamot. Ugo kay na bayot. Yara di ay! Kani manggod si Ranje! Ikaduhang tulo ilunod na! Ano ba siya? Pilang mo. Sunod! I-mix ginapan! Karon, ato ko kayo lagi kaduhang kubos na tuna! Sunod takluban! Payi na ning among bangka! Isapaw ba? Isapaw. Shout out Alilala! Dagan na kayo na palitin yung bangka! Iyon ko rin si Dantoy paligunan ng bangka! Kaya yun ang inisinantoy! Kaya dagan na kayo na palit sigit kaguma na yun! Dako mo kay kang tao, manggod. Ikaw may pirmi makabuhat ka ng bangko. Wala ko kayo. Yung mga isang tao. Joke na to tanan! Content ragad! Karoon na itong abrihan ng atong binidnitong na malabang naon sa bana! Luto naman itong kamuting malagon! Kulang paggamay takluban! Murag gigutom na yun, me! Ato na ning kanon! Ato na ning uklabon kay kakauno na kay me! Atong ukayon kay magapuasa ni ane! Sunod, inuulan ako diyang saging! Ayaw lagi na. Agay ka markay. Kasi! Init ka ayaw rin ba, Zé? Nga rin tawag. Ikaw lalasagin! Ilabay na nato na. Bali mga pasok ka na inyong kalaki. May kalagot na gani si Ranje ng tay. Ilunod na nato ang saging nga pungos-pungos ni Ranje. I-mix na nato ang saging. I-mix mayo ipailalo marong dali malata. Sunod! Sago! Wala sala. Ang sala. Ug walay salaan. Ug wala kay salaan, kamot gamita. Primitive way. Mama mga mo agi pa magal primitive kung namay sayon, innovative. Salang dugay kay hingabot manggod. Gamay. Gutom na kay kakauno na kay watay pamahaw. Karon pa noon magagamit og sa are. Sunod, magwalay tubig. Gamitan na salaan. Hoy! Hoy! Wali ning kuana ni patiaw. Sunod, ato na i-mix. I-mix palutawon ang mga saga. Green o color yung atong kamuti ano uban kay Dili. Nang green gibok-bok manggod ang kamoteng pinalit. Umano kay baluyit man lutan eh. Hoy! Sarap! Kana gid ni papada. Kulang ganito. Kulang taog. Kulang among mga prutas. Magdog ang bigbiyabas. Kulang kini atong pabulak-bulak ini datoy. Daghan kay imong gipalit-pilit. Unya gamay ra kay gipalit ani mga pabulak-bulak kung sa imong nakaon. Sa sunod po gani ubay-ubay ah. Mama ikaw tagapalit. Dele, wa man ka magaingon nga mo nitong content ron. Wala pag mga bulak-bulak. Sa naman po na imong kabuang utok. Bulak dyan tato. Sunod takluban. Kusga na to ni kay gutom nagigkayintawon. Usa nang orasa. Gani haraming buntag ug puasa. Wala tog malata na to ang saging ug sagaw. Di ta maantos. Amo na ning ugban. Anan. Ukayan. Sunod ang ispisong to na ilabay na. Ma'am. Che tono. Tono lagi ran siga pabuyag kag maayo Birni Santo je. Ilunod na nato ang ispiso kay pagkatuno. Ukayan. Sunod! 5 ka kilong kalagay! 5 ka kilong kalagay! 5 ka kilong kalamay! Hoy, ayaw ka mga busket. Tarungan po na ninyo ka. Ibobo na nato ang kalamay! Uy, ayaw, dakan kayo. Ay, susakto na dito kamay rakay na toy! Dakan na isugukay. Sano? Dagan kay kapila! Kalamay, ilibot! Yati, daghan na kay ana. I-mix na to ang kalamay! Sunod! Ayaw, nasakto dagan na lang. Idugang nato ni kidagan kani atong pilit! Dagan na kayo. Idugan na to ang kalamay! Ayaw, mabiyos, dok. Ayaw kong pugi nito! Sa lista na kay kanako dan. Pero, nahala! Di ba niya ipalunod? Kanina! Tilaw isa na, no? Tilawan na to ang atong binignit. Di baka ni, naingog kuan ron. Jesus, Ginoo. Naingog mga isla, karagatan. Ang isla na Pilipinas, 1/4 lupa, 3/4 tubig. Jesus, ayong mga isla. Naingog ka landslide, di mo ang binignit.
tabang lagi kaya, di po kamo tuo. Tabang, agoy. Tabang lagi. Kalikana kaya na usak to na nabayot. Huy, Kana. dagan kayo na. Uno, kasi Okay na. Ha? Okay na. Okay na, mga una ta. Ato na pong balato ng saging aron, balata lang yung kayo nito tagluban. Karon amo nang balikan ko uklab ni ukayon kay baso naging dukot, nangalata na ba po din tao ni? Anan. Datoy, naging dukot na gani datoy. Lata na kayo, gibugbok man ko ning atong kamote mer, mo nang nagrining. Pwede na ni kanon, ug karon. Andam naming mukaon, andam naming magpuasa. Ari na yung plato mga kakusa. Ari na. Ari mero. Tara. Kana. Ayog tabuli na kami ro. Ita ko sa imadok. Okay na. Tara. Kani mo yan, kani mo yan. Sa dugangan pa yan. Dugangan pa kaya. Ay, unod. Dara. Ang mga isla. Muna niya mong paniyod turon mga kakosa. Ikaw, plato rin yung duha. Kapoy bigay mong nilingkod na ng kilid. Nagluya kay Lugaw. Ay, po na puro luto pod. Utang isla. Ug mora to among pagluto-luto sa binigit karon Bernie Santo. Happy